Maayong buntag kanatong tanan ug maayong buntag man usab sa atong mga nagapadayon pag subaybay sa atong nga programa hangtod karon. Ginoong Dios magapanalangin kanato ug good morning. And today um lahi sa napud ang atong hisgutan tungod kay doon na po'y mga butang nga angay atong tagaan og pagtagad karon nga buntag. Ingon nga kini sila gapatagad man. So atong tagaag pagtagad. So ang pangutana is ang usa ka trending or mo capture sa inyong una-una or sa inyong mga idulongog karon nga buntag nga ang mga pastor usa ka gwardya nga sinuhulan matud sa usa ka CFD, Catholic Faith Defender, si Glosito Abrugar Lago. So shout out sa imo sir. Kahibawa man gyud ko nga kini imong ginahimo para ra gyud pud nino sa imuha nga content. Pero kung dili man ni content, nauta nga lamdagan sa Ginoong Dios ang imong hunahuna. I don't know kung kanusa pa ni moabot sa imuha, pero akong pag-ampo sa Ginoong Dios nga bisan og di ni makaabot sa imuha, ang pulong sa Ginoong Dios makaabot sa imuha. So mao ni tinuod ba nga ang pastor gwardya nga sinuhulan? Ang iyang gibasihan mo nang sa John chapter 10 nga ang usa ka pastor magbalantay tinuod sa pulong sa Ginoong Dios ang mga pastor magbalantay. Pero gi-appoint sila sa Ginoo. Kung atong lantawon dinhi karon, ang ilaha pong ginapasabot, ang ilaha pong ginabayaw kanunay nga ang mga pastor mga sulpot dili iya sa Ginoo. Og kini mga pastor tigpahisalaag sa mga anak sa Ginoo. Now, paminaw og humna kini nga video aron nga naa kay idea ug kung pwede mag-take note ka. Let's start. Unsa kini ka tinuod? Kung atong lantawon sa pulong sa Ginoong Dios, ang pari wala motakod ni Jesus nga Ginoo. Matthew 27:62 and 63. Giingon diha in English sa verse 62, pagkahuman nga si Jesus gilubong pagkaman sa ikapito nga adlaw, tungod kay ikapito naman kini kaadlaw, niduol kanila ang mga pari ug ang mga kadaguan sa mga gwardya. Niadto kang Pilato ug nakigsulti kaniya nga gaingon, sa buhi pa kadumdum kami katong bakakon nga sa buhi pa miingon siya. Sa English, liar. Matthew 27:62 to 63. So basahan ninyo na, no? Ipang take note ninyo na. Ang pari wala mo tahod ni Jesus nga Ginoo. Wala man gilaing gipahinungdan diha si Jesus mo gina. So mo kana ang tinuod ha. And then sa Bible na mabasa verse 2, and ang number 2, gipapreso o gipanglatos ang duha ka apostoles nga nagwali sa mensahe ni Kristo. Siyempre no, gisugo man ni Kristo ang iyang mga apostoles before siya misaka sa langit. So nagsangyaw nagtuman ang duha ka apostoles. Pero unsa gihimo sa mga
mga Parisiyo o kini mga pare ilahang gipang papriso o ilahang gipang latos ang mga apostoles tungod kay nagsangyaw sila sa mensahe ni Kristo. Buhat Kapitulo 4 versikulo 2 ngadto sa 3. Buhat Kapitulo 5 versikulo 40 ngadto sa 41. Mao na ang tinuod. Daghan kayo mga isog diha sa social media sa kini nga platform nga daw maalamon kayo daw kung si kinsa sila manulti, grabe sila mo mangdaot, silang isikataw, iwali na lang unta nilaon sa ilang iwali. Problema man pod kay napoy mga pastor nga mga magsige man pug pangdaot. Gani ha, ako lang siyang gisulti kung sa ang nakasulat diri. And then dili pwede magpari kung dili kadugo sa Levites. Hinuktok kini ninyo Ezekiel Kapitulo 44 9 ngadto sa 14. Dili ka pwede mo himo sa seremonya kung dili ka Levita, kung dili ka kaliwat ni Levi. So mo na ang tinuod, mo na ang kamatuoran, mo na nga subo paminawon kay daghang mga nagpari karon nga padayon sila ga himo sa katungdanan nga diin wala naman tana giundang na. And then number 4, wala gibilin sa mga pari ang pagtudlo sa mga katawhan ni Kristo. Asa man day gibilin? Nasa Episo Kapitulo 4 11 ngadto sa 12 na diha makita ngano og para kang kinsa, kung kinsa gibillan. So I hope nga diin hinuktok ni sa inyo ha, na ako'y mga friend ni nga mga dili mga Kristohanon, mga Katoliko, but girespeto mo na ko. Kung gusto mo nga mulantaw-lantawan na ninyo kini, at least na mo yung idea. So giingon din wala gibilin sa mga pari ang pagtudlo sa mga katawhan ni Kristo na sa Episo na mabasa na diha tanang Biblia. Number 5, walay laing gibinlan si Jesus sa ihang pagkapari. So pari si Jesus sa time ni Jesus, siya ang last nga pari. In the order of Melchizedek. Si Melchizedek usa ka righteous nga pari. Then wala siya gibinlan sa iyang pagkapari. He is the priest forever. Hebrews chapter 6 verse 20. And last one, number 6, ang mga pari wala gahimo sa insakto, nahimo hinuon silang kapandulan. Malakay Kapitulo 2 versikulo 7 ug 8. Nahimo hinuon silang kapandulan. Tanawa hinuon karon unsa ang gipanghimo sa mga kaparian. So nauta nga kini mo ni ang rason tubag na to kung unsa o kinsa ang gipangbindan dai sa Ginoong Dios. Mo ni sa gitawag og repetition sa tubag ni ining usa ka CFD nga diin isog kaayo nga magpataka og istorya. So atong tarungon og tuon lantaw nato aron di ta malutsan og pangutana. Kung kini inyo pagit ning lutsan kini akong gipanghatag nga bersikulo, palutsan pagipon ninyo ning pangutana. Mapuni inyo hapon na tay mahimo. Kung di mo mudawat ani, basta kay kini mao na giswat sa pulong sa Ginoong Dios. Basahan lang ninyo. Mateo 27 62 63, Acts chapter 4 2 to 3, Acts chapter 5 verse 40,
Ezekiel 44, 9 to 14, Ephesians or Episo Kapitulo 4, 11 ug 12, Hebrews 6, verse 20, then last one, Malakay, Kapitulo 2, 7 ug 8. Ginoong Diyos magapanalangin kanimo. Salamat.